Ato naman ay nabalita ka ni Adto kabahin na bitong gibuli yung anak sa eskwelahan ni Idol okay. Buiki unya. Pero karon may kinasa gihimo nga. Dato boyo Buiki kada pang bahalon nga eskwelahan. Unya ingon anak mo nasang utan ang sa kanang iyahang bullying anak. wala gini gipili nga lugar. Maulagi. Dili ba Oh, ako nagsulti alang ang kay atong mo. gipanglantawan Idol Oh. Buiki nga unta mas sa strengthen unta ang projects or kada bitong initiative sa eskwelahan para sa pagprotektar pero Mao na may nahog key. manggod nga napasagdan hinuon niya mura Kay mo ka may didapig key. Mo nang swerte kay mo whether it's school, work or balay panimayan ninyo nga naa diha ang pasay tawag na may safe space. Mura gina dapat unta to nga labi na ang balay susudyan sa balay ibuli. Unya may key. Pero mauna no nga kanang kining mao sikat nga Aktres Gipili na lang niya nga i-homeschool iyahang anak Idol Uy, Buiki. kaloy kay mo lahi Human nga sad, do no? naman to sila yung mga kasungian sa eskwelahan unya kani baya ang maong sikat nga Aktres Idol Buiki. Kana Agol bang na nitingog hinuon, na lang di gyud ako siya. ganahan hinuon sa akong Nitingog bunta. na lang gyud siya sa gahapon na kadiganahan sa imong adlaw. Ang kani ba kung sikat nga Aktres Idol Buiki kay kana bang nag-uol siya kay tungod dili siya ganahan mo speak up Idol Buiki apan nahimo ni niya kay tungod kana bang ang iyahang anak manggod ang na-target na lahi ra baya gyud ang usa ka inahan Idol Buiki nga maprotektar sa anak no niya. Samot na nga ingon anak pa jud nga kaagi nga nakita niya nga gigunting-gunting ang picture siyang anak gibutang sa desk. Yun na ba niya kanang wala pa no pa gawsa sa recess nila Buiki wa classmates na niya may key. classmates niya. So mo na karon nga mas gipili Kita na sa sa una, mga bato tres naman nga to ibutang. i-homeschool ang yahang anak Idol Ang Buiki. bag binato butangan na magbato dagko. Angot sa man. Kanang mo may buong na kay uli nimo ba ala. Uy naman ko gyapon Ata ito naman, slok o eh. ballpen ug lapis. Lahi sad to. Lahi Pero sad mao to. na karon ato na lang reveal one line pa mga idol kundi ang sikat nga actress nga si Yasmin Curry. Yes. O ang iyahang anak Idol Buiki nga si baby nga dili naman din siya baby ay yes siya na di Di ba mo ba ning baby I just know in the name of love uy. I know. Oh, in the name of love. Kani Di- jung in the name starstruck of ba na siya, love. Mikey? Yeah, starstruck po na siya. Silang Janeline Mercado. Sus, ang nakaabot mo nila no pag minyo. In the name of love. Dara may kyo, oh. Grabiha ani ang mga tayo mo eh. Katog yung mga panahon na nga katog yung batch nila Buiki puros ba gid sila ni Sikat. Mo ni katong ay lahim sa to sa Hero Angeles o sa Dili, Sandara no lain sa sila, Star Circle Quest man to. sila. Kani Ang sa sila. Starstruck Idol Buiki halos silang tanan gyud. Janeline Mercado, Ay, Sikat. si Katrina Halili, silang Nadine Samonte, di ba? Sus grabe.